Tapos na. Di, kamusta? Ikaduha. Amo na iya. Congrats, pre. Salamat, pre, ha. Pero okay lang na, pre. Naglainay ka mo ni kabuhat ni nanay mo, pre, kaning tatay mo. Tungod si gusto mo ya magpabakuna, tapos sila hindi ya. Basta ako, ha, pre. Proteksyon ng bakuna. Aside sa proteksyon, gikaptan ko gitong hamban mo, pre. Tama, gid, pre. Pag magbabakuna ka, Oo. mudako si Junjun. Ay, sus, pre. Tested na, pre. Anya, pre. Tested na ya. Te, kamusta? Magkita miso kong uyabo niya, pre. Oh. Mga sano ko yung kanin mabatsag kang, pre, nga mudako Junjun, pre. Mabatyagan mo na, pre. Mga kwan, Saan ako ganay natapos, pre? Kagapon, di ba? Agapong, pre. Gapon to schedule mo, Oo. no? Di mga barubay, pre, mga 12, alas 12. Sa gabi. Oh, hindi, batyagan mo na karon nga daw nagangot-ngot nga daw nagabugat sa pre. Amo na, pre. Asili nga na, man kadako, pre. Oo. Sigurado ka? Tuod. Tama-tama. Pero daw ko nang galing to, pre ba? Ano? Hindi bali pataan ko dito sa piyak tong mga amigo taman. Ano man, mga ano man? bro taman. Yambal na, pre. Excited na kay ko. Tong iya, be, pre. Tapos si bakuna daw pila kadlaw, pre, nadula. Nadula si Junjun? Oo! Nadula ko nung iya mo. Di ginawa pa nila ko nung kaukay kundin. Huwag ko nung makitaan. Unsa ko na? Asin nalukot? Wala gid ya, pre. Napanas gid ya, pre. Nalipat, tabi ko magambal sa imo, pre. Nga, duwa lang nakabutang, pre mo. Adir mo dako o mo panas? Madako. Kung hindi mo dako, mapanas gid. Bulilyaso na. Sigurado ka, pre? Pero, pre, Pero saligan ko, pre. hugot lang gid nga pagtu... Linglingong ko, be. Kung tinuod pag ginahambal sa kong ambyan man. Dari kong plaster ko, dari gamay, be. Linglingong ko rin. Uy! Bintot. Diin ang langit. Tinuod, gid man. Nagkamasil-masil. Tinuod yun din yung epekto sa bakuna. Dahil tama, be, tanaw na kong iyang, uy, natubuan og tiil. Tanaw na ko yung forma sa, grabe ang ulo, murag kaldiro. Yes! Tinuod yun din yung bakuna. Bantay lang kaugmang uyabak. Bisitahon ako to si Jin. Ipakita na ko sa iya nga. Dati ginambala niya ko nga, luoy kayo naman Junjun, sige lang kasi. Karon, kita na ako ng Junjun, oh. Grabe, may sukdan ko, may. Hala, abot sa tuhod. Ang damay ka. Bibi, murag nagluno man. Nag-change skin. Ang damay. Buwas lang ka, Jinjin. Jinjin! Bantay ka, boss. I'm coming! Ano sa balay ni Jinjin? Ano na balay ni Jinjin, we? Gang? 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 Ikaw na ino? Ako ni Gang. Dali na, sulod na. Ay, salamat. Gang, nagbakal kog lechon manok. Ay, wow. Tapos, Mas maayo nagbakal na kog ga. donut. At tapos, soft drinks, Gang. Maayo ga. Hindi ka magkabala ka ga. Nagtigang na ako sang 5 kasalmon. Maayo kayo nagtigil. Maayo na kaya. Tingob na ka. Hindi mong mama. Makapoy, sige. Si mama? Oo. Wala. Lakat siya? Yes. Saan na ba tumabalik? Mga next year siguro ga. Tama-tama ni Gang. Dili ka Tatay. magkatanak ang papa. Tatay mo, Wala po. di na siya. Dito sa kanto, nagtagay na po. Ay, sige lang, bayan mong tatay. Ay, Importante nga excited na ako ga. Kita do. Ayaw ka bala ka ga. Inilungag na ako 5 kasalmon. Naghana ba, anak? Ay, sige lang ga. Bahalag bahaw. Importante. Dili lang tamagot mo. Tama-tama, Ate, sige na. nagbakal kong pata. Oh. Ay, di palit kag pata. Oh. Pasabaw. Ay, sige, maayo. O, sige na. Lipiuhin na ka ng imong isda. Sige. Ano, basta, na ako yung Basta ambas. ga, tuod to ga. Tama lang. Katong gitext na mo. Oh, tuod to. Excited ko ga ba. Dali na. Bitaw ga. Ano ba? Ga ba. Lagi tinuod, lagi to. Makaya na ko, no? Makaya ni mo ni. Sige lang ga. Kung dili na akong makaya ga, manawag na ako kang lola. Ngayon akong tabang ka, Basta. Dali na ko.
Are you ready? I'm always ready ko. Dali na. Ipakita na ako sa mo ah. Sa mga kagaoy, na-miss dito kagaga ba? Hari na. Ang epekto ni sa bakuna gang. Bitaw ka. Oh, tinuod na. Tuoy? Oh, tuno na. Oh, Muli epekto sa mas bakuna. maayo ga ba kay ubanta duwa, mas maayo magud ng to see is to believe go. Amo gani ni. Di ba go? Amo ni ngoni pare. Tuno ni paringan. Ay sige pa. Sige ya. Junjun ni. Habok ni Junjun lagi. Maayo na ga ba? Maayo jud na. Aryo, Oh, isa. dali lang. Naman. Mas maayo ka ng patyon ang suga. Ayun ang patyang suga para makita nimo kung Ikaw bala ba? Ikaw jud ga ba? At tatlo ka kayo ba? Hari na. O, dali na. 1, Excited ko. 2, Basta yung pwedigan. 2 and a half, Hasta lang sa tuga. 2, 3, 4. Ang gaoy. Unsa man na gaoy. Dugaya, oy. Hari na. Pakita na ko. Ya. Tchadan! Ano ini ka? Dali lang gang. Dali lang daw. Asa ka? Wala lagi ka. Talikod biga ba? Sigong Basta kung nihalin sa Dili likod. nga sa likod, sa likod. Oh, Be. nasa likod? Oh, wala pot ka. Asa naman to gaoy? Dali. Bang. Sa makagaoy. Dali lang. abi ko Dali ba? lang. Dali lang. Abi ko ba ni Dako? Dali lang ka. May nakapkapan ako. Dali. Dali na ka po. Dali lang. Naadi kay si Pilderiga? Di na si Pilip. Nao? Unsa ko no? Ay! Ga! Ano mo? Ga! Unsa man ni gaoy? Murakag na scam ka ba? Dali lang ga! Dali lang ga! Ga! Ano ni? Dali lang. Butangan sana ako algodon, oy. Ambal sa kong amigo mo Dako. Ano na Ga! Unsa man na gaoy? Butangin na lang nag-algodon ga. Kung talinga raman na. Ano naman yung lansan? Di uno. Manamay ka. Ga ba na scam jud ka ga ba? Manamay ka. Ano? Unsa man ni ga? Padayon na lang nato ni. Alas ka dahil lang. Balikan lang sa koto ko, amigo. Balikan sa koto ko, amigo.